Nahimo ng bagyo ang low pressure area sa Mindanao. Ginganlan kinig kaloy ang ikatulong bagyo nga misulod sa nasod karong tuiga. Ubos karon sa signal number 1 ang Davao Oriental, Davao del Norte, Compostela Valley, northern part of Davao del Sur, Davao City, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Agusan del Norte, North Cotabato, Bukidnon ug Misamis Oriental. As of ganinang alas 4 sa buntag, nasigpatan si Kaloy sa 330 kilometers east-northeast sa Davao City. Samtang dulaan sa 200 na ka mga pamilya sa rehiyon sa Davao ang may bakwit gikan sa ilang mga panimalay human nagsugod nagsaka ang tubig sa ilang mga dapit. Matud sa PAG-ASA, gikatakdang maglandfall ang bagyong si Kaloy sa Davao Oriental sa sunod nga 24 ka oras. Apan mga apektadong residente giawhag nga magbinantayon sa posibleng grabing pagbaha ug pagdahili sa yuta. Alang sa update sa bagyong si Kaloy, bisitahan lang ang www.sunstar.com.ph.